amo karong gitiguman. Yes, Lord. Salamat Ginoo sa pagkaon nga imong giandam alang kanamo aron kami maghusgan, makalagad kami kanimo. Blessings will come. Panangin ini makatag og dugang panalangin nilang nagandam niini. Kining tanan na mahal namo kini pangayo pinaagi sa imong anak si Jesus. Kitang tanan na mahal namo nakaslangit pagdaigon imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingarian matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, hatag namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, mingon nagpasaylo kami nagkasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, nunual was sa amis dautan. Ang ini mahal na birhen kami, ngaon ug ang tanan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babayeng tanan, bulahan sa bungas sa mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, gampo mo kami mga sala, karon sa oras sa aming kamatayan. Pangini ni Ginoo nga makaayo ni sa mong lawas, tanan aning di angay mo kaon ani, panangini nga mao ni makaayo sa ilang lawas. Amen. Ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat. May hapon. Baka magplato. Ay mingo ra ba terorita